Living God, good morning. In the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, let the fire of God and the Father, the Son of God, in Jesus' mighty name. Ang kadawan na kita sa Jesus kasab sa ko sa Espiritu lang sa tanan operate professor kita o pinang mga connection sa ilang tunay mga connection diri nga daghang kisya nga shelf dayon nag-request ko to palang buga sa langit ng amahan kaya siya nagpupog kaya doon gipangita sa ko pastor na ay mga may mga war angel o nakita ko diri na ay mga layon nga dagko siya nga duha ka buok o nag-request ko to sila nag-request sila ko sa sila o palang buga sa langit ng amahan kaya wala siya napulpog pastor o pagkaman nato pastor taga tunog nimo kay naay kalayo nga mudilaab o request ko palang buga sa langit ng amahan kaya wala siya napulpog ra pagta pastor nga Dios. In the name of the Father, the Son, and Holy Ghost, you are holy, mighty God. Ikaw ang Diyos ng Prophet Abraham, istak niya po bang Israel, nga nagabantay sa mga pulong, ni Kudlip, di mo sa ilon, sa mga matang nagatamot sa kasabutan. Speak the word of God in Jesus. Let the fire of God, and the Father, the Son, and Holy Ghost, in Jesus' mighty name. Ang karang expression naman ang upward ko. Doon ako ay nakita ng karang mga shirts. Ang request ko parang pagkasulay naman ka ng wala siya na bangkag ka nakita na kung ika doon gipagkita na ko. Doon ako ay nakita nga liyon siya nga nakita nga gadilaab. Santa nga gadilaab siya nga nag-reflect siya diri. Kung santa ako nito yan kung mo ba ito nga nakita na ko kay request ko parang pagkasulay naman ka ng wala siya na bangkag ka nakita karapit na parang sa minister na. In the name of the Father, the Son, and Holy Ghost, you are holy, mighty God. In this place, Holy Spirit of the living God, and living prophet, ako kinikiklaim kinisbilan ng Tuda ni Jesus Cristo Nazareth. Let the fire of God, and the Father, the Son, and Holy Ghost, in Jesus' mighty name. Ang kadaugan yung ipakita ni Jesus na sa Spirit realm. Wala, upirit ko ganina, ipakita ko niya kanang tubig. Tubig na atin na kay siya, dayon. Nirequest ko palang bukas sa langit ng amahan. Pag tinukon siya, hindi siya maunsa. Pero kung ba siya maulbis matunang may siya, wala siya naunsa. Ikaduang ang ipakita, kanang ako rin gini siyang insulti kahit na kuhan kay dilitan ako ni siya isulti. Yan naman ang ginawa nga ako, nilita ko isulti, manubag ko. Nang ipakita ko nga, yun ay babae nga ning pindog di ani, dayon aw nilingkod. Then galubag ang iyang lawas, kanang nagtuyok ang iyang lawas ba, dayon. Ako nirequest ko pala ang bugas sa langit ng amahan. Pagtino kung kinsa siya, ang ipakita si ante. Dayon, kanang pag-request na ko walang buga, wala siya napulpong. Huwag kadawagan ipakita para sa kanya Diyos. In the name of the Father, the Son, and Holy Ghost, you are holy, mighty God, in the name of Jesus. Justice from heaven, in the name of Jesus, I decree prophet in the name of Jesus. Ang kamaturan magasipting, magasil sa tanang mga mata nga nagatamot sa kasabutan, nagaplikar, nagatuman, libyo ng nagasingkasin. Holy Spirit of the living God, in the name of Jesus. Pray. In the name of the Father, the Son, and Holy Ghost, in Jesus' mighty name. Ang kadawal nga pagkita isa sa kuha sa Spirit realm. Una, sa katao nagdala siya espada o dahayag kayo. O ang iyang espada gadilaab na color color yellow ang iyang color sa espada. Pagkahuman niya na iyang gitigbas sa dagat na tinaw kayo siya na dagat o pagkahuman niya tigbas na imong ipo-ipo siya na imong ipo-ipo na dako kaayo o pagkahuman niya na iyang nikalit siya o lupad paingon lako kabalo asa tong dapita og dito ni balwas ang tubig na daghan kaayo og nag-request ko balang bugas sa langit ng amahan wala siya napulpog og pagkahuman ikadang pakita niya katong nag-circle na ta diri pastor nakita nako na gamay kaayo na hayag pero ang iyang pagkahayag talinis kaayo na pagkahayag na kahit unsa kalayo iyang maabot sa iyang kahayag ug nakita nako nakabutang siya sa imong agtang pagkahuman niya ang imong unsa ni karang ni transform o hayag kay siya na nawala ang imong itsura o ang nagpabilin is hayag kay siya na tao na nagtindog sa imong kinasuluran ug nag-request ko pala bugas sa langit ang amahan wala siya napulso ug ang kadawong pagita para sa nga Dios. In the name of the Father, the Son, and Holy Ghost, you are holy, mighty God, in the name of Jesus, puyo ka namo ang puno sa grasya kamaturan ug sa gahom. Ikaw ang kahayag sa among kinabuhi ang puno sa grasya kamaturan.
diha sa kahayag mo Dios ang tanan madanagan. Ang mga hallelujah parigad, mga batasan, mga bati, mga usap. Kay buhi ka nga Dios mga galagaran, mag-refine and maintain the name of Jesus. Duplicate and maintain the name of Jesus nga magapamuhat 24/7. Ikaw ang kahayag sa mong kinabuhi parigad. Ang tanan parigad makakita gayon sa kahayag. Diya sa imong gugmang walay pagiban. Magalakaw kami parigad sa kahayag diya sa imong presensya. Sa grasya ug kamatuoran pinag-eskwelahan ng Tuda ni Kristo Nazareno. Ikaw ang Dios ni Prophet Abraham, Isaac ni Jacob ang Israel. Ikaw among Dios nga dili kay magpakita sa landog sa pugusan. In the name of the Father, the Son, and Holy Ghost, in Jesus mighty name of Nazareth. Ang kadawang pakita ni Jesus ako sa Spirit realm katong habang nagpray ka kay na pastor na nagyupo ka dira, napil na ko na naay pugnaw kay na hangin na nisulod sa akong talampakan. O habang nagpray ka pugnaw kaayo na sama sa ice na nituob sa ako ang mga lapalapa og nag-request ko palang bugas na langit ng Amahan. Wala siya napulpog ug ang kadawang ipakita para sa nga Dios. The name of the Father, the Son, and Holy Ghost. You are holy, mighty God, the name of Jesus. Holy function, connection sa imong gahom. Hallelujah, nagadilaab sa mga mata nga nagatamot sa kasabutan ug nagaplikar. Kung kay buhi ka nga Dios imong gilagaran. Imo kining pamatudan o Dios. Ikaw ang Dios nagapadala ka naman nga dapat. Miracle sign and wonder the name of Jesus. Speak the word of God in the name of Jesus. The name Rabasika, in the Father, the Son, and Holy Ghost, in Jesus mighty name of Nazareth. Ang kadaugan yung ipakita ni Jesus dahil sa Spirit realm well nga katong nag-pray ka diri pastor na silent nang dunay may sulod na ugnaw kayo nga dayon ugnaw kayo nga diri sa akong likod ni kanang ni kuan ba ni sulod dayon kanang nilingi gani ko kung may tawo wala may tawo nga nakita nako dayon nibalik ko operate ni-request ko lang buga adto kung good siya dili siya mga usang pero kung bad siya matulis na po na nila siya wala siya ng usang baka daw ganyan ipakita para sa nga Diyos. The name of the Father, the Son, and Holy Ghost. Ang kamaturan mo kasipti mo kasil ini nga dapat. Hindi mo kining pamatudan tungkol kay buhi ka nga Diyos ng galagaran. Ang pamatudan prigad sa mga mata nga nagatamot sa kasabutan ug prigad. Barug kami parigad nga dili matarong. According your word, ikaw maguna. Ang buhi nga Diyos mong galagaran nagatag na mo kadaugan. The name of the Father, the Son, and Holy Ghost, in Jesus mighty name I pray. July 13. So glory to God. Kuni sila ang nakahuman sa naka-appeal sa devotional July 13, 2025. Glory to God. Yung kabuntagon karon, salamat Lord. Okay, sila ang naka-appeal sa devotional. So proceed ta sa Sunday School. Paggadalo ni Evangelist Jubilin. Sa to slide 5. Slide 5 Lesson 5. Okay, God bless. Jesus Christ, Lord, salamat ikaw sa kamuntagon, Lord, salamat sa pagkamaayo, Father, salamat Ginoo sa walay kinunin mo pag-amumog at pinamog sa utang mo nga kapadayon, Ginoo, ini nga panimbahan, Father, salamat Ginoo. Nga ang mga pulong nga ang pag-aambitan dito mo gilabay ng kawang pagkasulisan kanan sa maayo nga pagpaw. Mga baruganan sa maayo nga pagpangulo or mga prinsipyo sa maayo nga pagpangulo. So, alayan ko basa sa 2 Peter chapter 1 verse 3 up to 11. Pagkapili. Ang iyang Diyos ng gahom naghatagan karato sa tanan ng No? Sinsang tema nato mga baruganan sa maayo nga pagpangulo or mga prinsipyo sa maayo nga pagpangulo. So nagaingon diri base sa gibasa ang pagkatinawag ug pagkapinili. So sa verse 6 nagaingon siya diri nga kailangan na siya pagpugong sa iyang kaugalingon, pagkamainan tuson, pagkatiyosnon, ug ginigsoon nga pagmahal. Naginahanglan kung kini siya ga-flow na siya diri sa ato mahimo kitang madasigon ug mapuslanon tungod sa atong kahibalo mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Nagayon siya diri nga apan gadtong wala makabato niini buta o halap na ug nakalimot nga siya gipasaylo na sa iyang mga sala. Luwas na si Hesukristo. Moto siya ang mga baruganan sa maayo nga pagpangulo. So, kusita diri sa alan kong basa sa Buhat Kapitulo 6 sa versikulo 3.
Busa mga igsuon pagpili ka magpito ka tawo nga gikan kaninyo nga kasaligan puno sa Espiritu Santo o sa kaalam og amo silang tugyanan niining buluhatuna. Mga igsoon pagpili ka mo pito ka tawo gikan kaninyo nga kasaligan. So ang maayong pagpangulo kinahanglan ang usa ka leader kinahanglan nga kasaligan or puno sa espiritu ug sa kaalam. Aron nagyan siya nga amo silang tugyanan niining buluhatuna. Espiritu Santo o sa pagtuo og daghan mga tawo ang Ang mga tao nga nangakabig nga naa siya'y Espiritu Santo tungod yang Espiritu Santo mo sa mag-iya ug sadya nga ang usa ka pangulo na siya'y Espiritu Santo ang Espiritu Santo may magapamuhat ug daghan gayud ng mga kabig ngadto sa Ginoo tungod kay ang usa ka leader is usa lang manguna siya ka instrument ba or vessel nga puy-an ng or sudlan ni Holy Spirit or drive ba ni Holy Spirit. No? So, kung wala yung Holy Spirit ang usa ka pangulo, drive gito siya. Tungod kay si Holy Spirit man ang like siya si Holy Spirit man ang kanang mamuhat. Ang pangulo is like siya igura siyang mo deliver pero kanang mga pulong nga iyang gi-deliver or kanang mga like usa ka pastor ang kanang mga pulong nga iyang gi-deliver gikan man na siya ni Holy Spirit. So sadya nga si Holy sadya nga kana siya nga pangulo or kana siya nga leader doon ay Holy Spirit taken good nga mga kabig tungod kay ang Dios Holy Spirit man ang magpamuhat dili man siya o dili man na niya trabaho ang kanang pagpamuhat kundi trabaho man na siya ni Holy Spirit. So sige proceed na diri sa kung ihatag kini sa Dios kaniya. Tawo nga wala under siya sa pagbulutan sa Dios ug dili siya makahupot sa bisan unsa gawas kun kini gitugot sa Dios nga ihatag sa iyaha. O Kaninyo nga nabaw kay sa uban, dili ba ang Dios man ang naghatag kaninyo sa tanang butang? Unya nganong nagpasigarbo man kamo, mura man pud og dili pinatag ang tanang butang nga anaa kaninyo. To 4:7 nagaingon. Apan kami nga nagbato ni ining espiritu hanong bandi na isama sa mga pulon nga hinimo gikan sa lapok aron sa pagpakita nga ang labing dakong gahom iya sa Dios ug dili amoa. Unsa sa mga batatang lingon na said ako nga usa sa mga anak ni Kusui nga taga Bethlehem. Maayog mutugtog og alpa patan basya isog ugdang nga manulti maayog barog ug nagubad kaniya ang Ginoo. amen. Isbitan diri si David. So nagaingon siya diri nga batonon pa siya isog ugdang manulti maayog barog ug nagubad kaniya ang Ginoo. So no kalabanan sa atong mga na-mention nga mga verse nagayon siya nga kinahanglan puno sa balang espiritu or diri pod sa unang Samuel 16:18 nagayon siya nga kung naguban kaniya ang Ginoo. So ang usa ka leader kinahanglan nga ang Ginoo ang usa ka leader kinahanglan nga ang Ginoo is maguban sa iya tungod kay sadya nga ang Dios maguban sa iya ang Dios pinaagi kaniya ang Dios magapakita og mga dagkog kahigulungan nga mga butang ug kana siya dili na siya buhat sa leader kundi buhat na siya sa Dios ug Amen. ang leader gigamit lamang na siya tungod kay dili man literal nga ang Dios mo naog ug mupandong or ang Dios mo naog or ug mohimog mga milagro kundi yan naman ang gihatag ang no, so, ang mga Gihatag pa nako, sultihan ko kang kong tanan. Ayo isipa ang inyong kaugalingon nga labaw sa tinuod ninyong kahintang. Hinoon, liguna ang inyong paghunahuna o hukmi ang inyong kaugalingon. ayaw isipa ang inyong kaugalingon nga labaw sa tinuod ninyong kahimtang hinuon ligdunga ang inyong panghunahuna og hukmi ang inyong kaugalingon sumala sa gidakon sa pagtuo nga gihatag sa Dios kaninyo. So nagayon siya diri nga dili nato isipon ang atong kaugalingon alabaw sa tinuod natong kahimtang or di ato isipon ang atong kaugalingon nga labaw sa uban. Ug nagaingon siya diri nga hukman nato ang atong kaugalingon. Wala nag-ingon ang Biblia nga hukman nato ang atong isig ka tawo. Nag-ingon ang Biblia nga hukman nato ang atong kaugalingon sumala sa gidakon sa pagtuo nga gihatag sa Dios kanato, no? So gituduan ta sa pulong sa Dios nga dili ta maghukom sa atong isig ka tawo o dili nato isipon nga labaw ta kay kaniya, no? Dili nato puding isipon nga labaw ta kay sa uban tungod kay
ang tanan nga ani aka nato gikan ni siya sa Dios. Amen. Ug sa diha nga nakita sa Dios nga gamay ra gani nga pag-bless niya sa atwa is nibukad nata. Di man nga kung kinsa ang gahatag niya na nga mga blessings or nga mga nga mga panalangin diri sa atwa, siya pud ang may katungod nga mobawi niya na sa diha or muwala ni ana sa diha nga nakita niya nga sa diha nga gamay ra nga pag-bless niya is ibukad na ta or pangalahon na ta nga labaw ta kay sa uban. Ug nagayon po siya diri nga ayaw hukmi ayaw ilagay siya diri nga kung hukmi ang inyong kaugalingong sumala sa gitakon sa pagtuong ihtay sa Dios diri. So wala ta gitudloan sa Biblia nga maghinukmanay ta sa atong isig ka tawo. Kundi gitudloan ta sa Biblia nga hukman nato ang atong kaugalingon tungod kay kinsa man ta nga muhukom. Kinsa man ta nga muhukom sa uban, no? So, kisa sa Dios o ang giingon diri sa pulong sa Dios nga hukman nato ang atong kaugalingon sumala sa gidakon sa pagtuong nga gihatag sa Dios kanato. So, 16. Pag ayaw ka mo pagarbo, kung dili dawata ang ubos ng bulutuhan lang. no, so naggan ang usa ka leader no kay paruganan sa maayong pagpangulo man natong topic. So, ang usa ka leader kinahanglan angay ang iyang pagtagad sa tanang mga tawo. Di nato ang kunon ang glory nga dili ato tungod kay ang kanang kaalam gagikan na siya sa Dios ug dili na siya ato amo nang wala tay katungod nga moangkon ana tungod kay kana siya sa diha nga kaingon ko digin sa diha nga nakita sa Dios nga Kaduhang Timoteo 3:16. Ang tibuko kasulatan mo isulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug ang makusud duol sa pag kasulatan gisulat siya uban sa lamdag gikan sa Dios. So ang bala ang kasulatan is mapuslanon siya or useful siya or sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway, ug sa pagtudlo sa pagkinabuhi nga matarong. So ang pulong sa Dios is mubadlong siya o musaway, no? So dili tanan nga nasulat diri sa pulong sa Dios is kanang deliver siya sa usak sa pulong sa Dios is mubadlong. Ug sadya nga kay mubadlong man ang pulong sa Dios, sadya nga mabadlongan ta, no? Kinahanglan nga dili mo taas ang atong sungay sadya nga mabadlongan ta or masawayan ta tungod kay ang pulong sa Dios is mubadlong ug musaway gyud siya ug mutudlo kung saan ka kinabuhi nga matarong. So, may sungay gidi eh. Masawa gyud. No, so Ang pulong ni Kristo diha kaninyo sa kadato gayon na tinambagay kamo ang usag-usa uban sa mga salmo nga anong mensahe ni Kristo pagtinudloay ug pagkahimangno ay kamo uban sa tanang kaalam pag-awit kamo mga salmo ug balaang mga alawiton ug gawin ninyo ang Dios uban sa pagpasalamat diha sa inyong kasing-kasing. So nagayon siya diri nga kinahanglan awitan nato ang atong Dios uban sa pagpasalamat diha sa uban pud balik sa sala. Kun dili gitawag ta niya aron sa diha nga giluwas na ta niya magkinabuhi ka nga balaan. Ug nagayon siya nga busa ang nagsalikoy ni ini nga pagsulod ana wala magsalikoy sa tawo kundi sa Dios nga maoy naghatag kanato sa iyang Espiritu Santo. So pila ka years imong pagkahimo nga missionary, pagbalik nimo sa is balik na ka sa normal. Di na ka magbuhat atong mga butang nga mga butang nga wala na kahimot sa Dios. So nagayon siya nga ang Dios wala siya nagtawag kanato magpuyo sa sala kundi gitawag ta niya aron magkinabuhi kita mga pangulo sa simbahan. Ang iyang gayon dito sa ono. Tinod kining maong panultihon nga nagtinguha nga mahimong pangulo sa simbahan. Nagtinguha og maayong buhat. Busa kinahanglan dili masaway ang pangulo sa simbahan. Usaray asawa maugdang ngayon sa kalinaw maiya pala hubog og dili palaaway kun dili malumo og makigdaiton. Kinahanglan dili siya naong og kwarta. Kinahanglan maayo siya
dumala sa iyang kaugalingong panimalay ug makapanton sa iyang mga anak aron sila magmasinugtanon ug magmatinumharon kaniya. Kay kon ang usa ka tawo dili maantigong dumala sa iyang kaugalingon panimalay, unsaon man niya pagdumala sa simbahan sa Dios, kinahanglan nga siya dili bag-o pa lang nakabati pagarbon siya pag-ayo ug tungod niini silutan siya ingon sa nahitabo sa yawa. Kinahanglan nga tinuod usab siya sa mga dili sakop sa simbahan aron dili siya kaulawan ug mahulog sa litag sa yawa. Ang mga katabang diya sa simbahan maayo usab o kinaaya og matinuod anon dili magpalabi inom o dili mahakog og salapi. Kinahanglan nga magpadayon sila sa pagtubot sa gipadayag mas kamatuoran sa pagtuo inubanan sa putli nga kasing konsensya nga wala gayoy. Kinahanglan nga ang mga babae katabang maayo usab og kinaaya og dili tiglibak mugdang og dili limbungan. Ang katabang sa simbahan kinahanglan usaray asawa ug maantigong mudumala sa iyang mga anak ug panimalay ug kadtong maayo sa ilang pag-alagad makaanggon og dungog ug makahimo sa pagsulti nga maisog mahitungod sa ilang simbahan o sari asawa tigong mutudlo. So nagaingon siya diri no nga kanon og matinahuron kaniya. No, so ang pagpantun di ay sa usa ka pangulo sa iyang mga anak makahimo kanila nga magmasinugtanon og magmatinahuron kaniya. So nagaingon siya diri nga kinahanglan maayong pangulo kablo siyang mudumala sa iyang kaugalingong panimalay ug makapantun siya sa iyang mga anak aron sadya ang magpabuyag og mga anak is pantunon gina siya sa usa ka maayo nga pangulo aron nga magmasinugtanon or aron nga aduna sila pagtahod sa kaniya. So nagmapagarbo or kanang sadya nga nitukar ang garbo o sadya nga gituguton niya ang garbo nga muoy mo lamoy sa yaha moy mo dominar sa iyaha is gihulog gyud siya. Gisilutan gayud ko siya. So nagayon siya nga sa kalidor kinahanglan nga dili siya magmapagarbuhon tungod kay para dili siya maparing nga gisilutan. Makita nga wala gayo ikasaway kanila makaalagad na sila. Zayday? Ako na ko dito pastor na ang mga leader gyud dili gyud nila mahimo gyud ang kanang mga butang nga kanang kung wala gyud ang Ginoo Amen. kanila og si Jesus Christ gyud musulod gyud sa mga leader gyud og tawag na og puluhan og dito ako sa Amen. Pagkakpakan ng tumboy nga Dios. Unsa nga nang mensahe ito nakuha? Ang nakuha ko sa mensahe nga gingin kaganiha nga kanang bilang usa ka leader dili ta nga maghinapi o kinahanglan nga magtinud anay sa ginagbisag bisag mosimba man sila sa madili dili ko na sila kanang gani pang kwartahan nato sila tungod kay gigamit ta sila para mangulo sa mga katawo. Amen. Nga dili piragi sa mga kwarta kung dili pinagi sa pagluwas sa mga tao sa kamot sa Ginoo. Amen. So muto ko ang Amen. Pagkakpakan ng tumboy nga. Unsa nakuha nga mensahe na? Na ang nakuha nako kanang sini kana ganing ko usata ka kanang natay leader gani kananta musunod sa iyang mga sugo dayon kung nakabalo ta sa kamatuoran kana ato na ipalapnag dugo na unsa. Amen. Pagkakpakan ng tumboy. Unsa nga mensahe ito nakuha day? ang akong nakuha dito sa mensahe ganina kay dapat ang usa ka leader kay dili siya baguhan kung kanagay na siya sa pagtong o dapat usa lang asawa. Amen. Tinod. Isang kanaganin dili po siya hinapi tungod kay makapanula sa mga katawhan o ang mga o kabalo po siya nga mo disiplina sa iyang pamilya o sa simbahan o mao po na ang mga elder kung bara na isa. Amen. Pagkakpakan ng tumboy nga Dios. Isayan pastora nga kana ang Dios nahimuot sa kinabuhi sa usa ka leader. may mga sign wonders and miracles. Sign and wonders and miracle. Pizza 3C sa July. Thank you Lord God. Naman atong Sunday school. So, muni sila nakaapas sa Sunday school karon. Muni sila.
Glory to God. God bless sa tanan in Jesus' mighty name.